Sa sulod sa daghang katuigan, ang Yamaha Mio Sporty nahimong simbolo sa kasaligan ug kasayon sa pagpanag-iya og scooter. Usa kini sa mga motor nga nakapauso sa scooter sa Pilipinas. Apan bisan sa iyang kasikatan, miabot ang adlaw nga nawala kini sa merkado. Nagtuo ang mga katawhan, gi-phase out kini, tungod kay karaan na, ug bati na kuno. Pero tinuod bagyud kahana, o adunay pay mas lawom nga rason nga wala masayri sa kadaghanan. Karong adlawa, atong susihon ang mga kamatuoran ug bulagon ang tinuod gikan sa chismis. Nganong gi-phase out sa Yamaha ang Mio Sporty? Daghan ang nagaingon nga gi-phase out ang Yamaha Mio Sporty tungod kay karaan na lagi ang itsura ug hinay na ang makina. Pero ang tinuod, wala gyud nagpagawas ang Yamaha og official statement niini ug mao bagyud na ang eksaktong rason. Ang mas klarong tubag makita sa pagtan-aw sa pag-uswag sa teknolohiya ug sa industriya sa motorsiklo. Ang unang rason mao ang karburador. Ang Mio Sporty, usa sa mga scooter nga nagsalig pa sa karburador, samtang ang mga bag-ong modelo sa Yamaha nibalhin na karon sa fuel injection o FI. Ang FI, mas tipid kini sa gasolina, mas limpyo ang emissions, ug masayon i-maintain sa dugay nga panahon. Ikaduhang rason, nagbag-o ang emission standards sa daghang nasod. Ug samtang nagkahugot ang environmental regulations, mas lisod na para sa carburetor engines nga makasunod. Mao nga daghang manufacturers, apil na ang Yamaha, nipili nga mag-focus sa fuel injection technology. Ang ikatulong rason, nausab ang panginahanglan sa katawhan labi na sa mga riders. Mas gusto na sa mga riders ang scooter nga mas tipid sa gasolina, ug mas kusog ang performance, ug adunay mas modernong features. Mao nga gipagawa sa Yamaha ang ilang mga modelo sama sa Mio J, Mio GT, Mio i125, ug Mio M3125 nga adunay mas bag-ong teknolohiya. Apan ana ay usa ka botang nga daghan ang wala kahibalo. Dili parehas ang sitwasyon sa tanang nasod. Parehas sa nasud sa Indonesia, una nga nahunong ang Mio Sporty didto, kay aron hatagan nila og lugar ang bag-ong modelo nila nga naka-FI na. Pero diri sa atoa sa Pilipinas, nagpadayon pa kini sa merkado sulod sa daghang tuig tungod kay taas gihapon ang demand sa barato, lig-on, ug sayon ayuhon nga scooter. Mao tingali no, nga naa pa gihapoy mga nakakarburador nga mga motorsiklo, nga gibaligya karon sa atong nasod, tingali di pa kaayo strekto ang atoang mga emission requirements. Kamo mga kabisdak, unsa may inyong ikasulti niini, comment down below na lang palihog. Busa, kung adunay mo ingon nga, gi-phase out ang Mio Sporty tungod kay bati ang motor, dili ka na suportado sa opisyal na pahayag sa Yamaha. Ang mas tukmang pagsabot mao nga newswag ang teknolohiya, naghugot ang emission standards, og gi-update sa Yamaha ang ilang lineup aron makasabay sa panginahanglan sa merkado. Kamo mga kabisdak, ug pananglitan, mobalik ang Yamaha paghimo og bag-ong Mio Sporty unya naka-fuel injected na pud kini, mopalit ba gihapon mo? Comment down below na lang mga kabisdak, ug ayaw kalimot sa pag-like, ug ang pag-subscribe, labi na ang pagpindot pud sa bell icon, para mapahibalo tika sa mga umaabot ko pa nga mga video. Salamat sa pagtanaw.